Check mic 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sirado lang gamay siguro. Ano yung topic? Yo, what's up? Nasap ba? First time nag-podcast mi karon gamit ang Rode na recording ra. Sorry kung pangit bang audio ni whatever, so gitistingan na namo. Nami sa gawas karon, nami sa Katihan Eco Park. Medyo social media na pero noodles ra among kinaon diri ha. Dili steak. Oo. And Pasalamat ta sa Katihan kay Katihan Eco Park. libre ang swimming pool. Siyempre. Libre libre na ka, pwede ka mo swimming pool, pwede po ka dito sa river. Pwede. Nya na waterfalls po din na din pwede po sila. Look at the view. Ang view The scenery. Kaganina ni-inform lang ko nga ang rainbow wala ninyo nakitaan ganina pero Wala. we saw it and you know Oh my can God. really Ansa. praise God for it. It's beautiful nature, Mother Earth. Thank you. Kini si Consiel Bernie Bitok-Bitok and nakauban na ako si Master Poppy. Mo nang nag-set up gini diri kay Kuya Benny nga tao ni. Kana bang mga brilliant minds ba? To. So muna ang atong topic for today, nagamit ba gyud ang trigonometry sa Pwede. nagamit ba gyud ang tangent, cosine ug sine sa atong kinabuhi karon? Mo man gini atong topic ba? Kajat lang ha. Before that, ato sa nimutan og tubig akong buhok. Gikan sa Gikan ko pool. sa kung ano. Gikan kami naligo ko. Tapos, burag lain kayang mga buhok ba? Mo naman gini eh. Sige naman tag-chin-chin og tapay. Ano ba? Wala. Wala kaya uga kaya po na. Ang yapon. So, nagamit ba yun ang tangent, cosine, mga kuan, ang sokatowa sa pagpanarbaho? Kausachu. Kabalo mo, kami ni Master Poppy, katong wala first time na nakanood kauban mi dati sa MOR. Dati pagid sa ABS Chada Days, uban mi MOR. Takaron uban na sad mi karon sa City Hall. Kay kailangan nako mga dugang na mga brilliant minds sa akong opisina. So meaning na mo yung mga brilliant minds, gidugang na lang ko. Gidungagan lang. Okay. Ano, para At least na klaro na ako ba? Oo. Ato sang klaro na nga daan na mi brilliant. Okay. Okay. So, na naman ka brilliant. Karon ba ko kabalo? Abi na ako gyud di ay ang kuan. Di ka mag-expect nga ikaw mo. Gidungagan lang nato. So, nag-uban po mi ni Master Poppy since college days also. Nasa Nagka-classmate po ta one time. MPSC. So, medyo matagal-tagal na po ni among kwan. Kablo ko dagan ang makurat ani kay abi nilag kuya kay kanako ano ba? Kablo ko nga dagan yun. Ano na nga pag-college na ako, graduating na ka. Dagan kay bisag imong anak natingala. I thought you're 25. Wow! Ano siya? Siyempre, kaninong ko kaniya. Pero in fairness, mong dagway bitaw, no? Mawa. Bata-bata pa ka, napaka sa mga early 20s. Paki-comment Now, kung tinod. Paki-comment. Pero ang tinod yun, older pa ni si Poppy sa ako. O mga pila, 1 year. 1 year. So, kung inyong tanaw, na naging mi sa mga 40s. Okay? Ako lang ang diferensya lang na mo karon ni Poppy, na pareha mi na sa mga 40s na. Pero siya, nagsugod pa lang, kaya bago pa lang siya nagpakasal, ako, mag-college na ako mga anak. So, medyo kung sa mga perspective as a parent baka or as a amahan, Wa pa. medyo ikaw nagsugod pa ka pa. That's why, para po makarelate ang akong mga listeners sa podcast, kanila kong naunaan nga topic ba, let's talk about this, Brad. Ang atong mga problema, isip lalaki, gamay lang ni sa per age na to. Per age. When we were like 15, on the 20s, 30s, o karon na dayon nga nanata sa 40s. Ato lang Kung unsa yung mga changes, tapos unsa ato sa pag-evolve. kato nga mga edad bay, unsa ato mga ginaproblema. Ta every 5 years na 20s na ta, mid 20s hapon nag 30s ta. Tahanto dayon karon bay nga nanata sa 40s. Unsa na sad atong mga I don't know lang kung kamo naminaw nagtan-aw kung pareha ba sad taog. Kung for example namo karon sa 30s or 20s, pareha ba taog giproblemahan sa una? And posible na difference kay
lahi man imong gaagian, lahi Oh, pud ako. exactly. Oh. Tanaw na to kon. So kung when we say 20s, I'm sure mga first year college na tana. Oh, tama ba? Barag mga basta 20s, mga bago tana no, mga Lahi man ko kay unsa man ta 15 sa taon na 15. 15 mo man ang high school ta. Pag 15 years old akong ang kuan na nga 15. Kana nga era ba yung term na? Unsa man yung pasabot ang mga dreams na ko anang mga Kaya kana siya to mga gipang problema bay. Kana nga mga time when we were 15 sa high school. Tama ba ko no? High school. Ang 15 nako kay unsay akong ipliti-pliti ana-ana mo akong mga problema kay kanang pwede bang kumubaklay pa ana ba mo na paingon man ko sa nana man ko sa Cagayan ana. Kanang 15 ka. Unya nga mong balay nara dias Burgos. So ang ako problema na unsaon ako pag abot sa eskwelahan ana lang kay ang akong allowance 100 pesos lang per week. So i-divide mo na by 5 days. So tagkuan lang. Nya 150 tong kuan na to. Ay lagsa ba? 250 ang jeep tapos 150 ang motorela ato nga time. Sana all barato pa no. 2 pesos pa no. Nga na diha pa-increase na to. Oh. Pa-increase na. Unya ang akong problema to is saan ako snack ani karon later. So magunaon na yung kang mag friends you got this uvan dia kay para malibre yung kang kuan. Kape ka ng allowance pa nga. When you say allowance, pero dili pa na siya net ba? Di pa kuha ng transpo, di pa kuha ng kuhan. Ang imong So, actually, allowance wala is gyud. nga nagyabog ka weekly dili. Yeah, pag high school maguna ko, katunan Or na ko daily diri ka? sa Cagayan de Oro na pod. Moto ako, burag, kundi ko sayo, tag 25 pesos naman siguro ko per day. Mo Or 50, 25. Kaya mo rin magyapon, igor mo pong pliti. lagi unya Tapos magdala kang banjo rice. kakuan ko anang banjo sa college naman mo anang banjo. Banjo. Oh, pero ako doon Mariana naman yun ko. Saan ka na Banana banjo? Q og Banana juice. Q og juice. Banjo, tama. So usay manakit gid mi tiyan na kay banana man dayon diri sa wawang kay ganang phosphorus ang sa nang banana potassium phosphorus. Oh. Potassium, Oo. pag banana. So pag ingana murag kung mo gid na nang sulod sa imtihan gid mga manakit gid na later on. Di ba? Kapuya, kabulo ka, usay bitaw ka ng, siyempre ako magpapa, gusto gini nila nga private. Kay, si mama si papa, public schools man sila. Ibutang ka sa private school, di ba? Kabulo ka, usay ang luoy sad no nga, kanang mabutang ka sa private, kaya siyempre, again ang gusto manggod nga, at isa man lang ma-level up ka, kay mong parents, public man. So, butang ka sa, bahalag pang paningka mo, basta ka maka-tuition lang, ma-private lang yung lugar. Kaya ang quality of education, dawa to ka matura, marag lahi lang yun kung public, ana lugar, ang mentality. Pero bay, mag-suffer gyapon day ka bay kung ikaw nag-eskwela sa kanang alang-alang ba? Kay makumpare ni mo imong kaugalingon bay sa imong mga classmate bay, barag ikaw ba? Nga well off nga classmate. Mga well-off nga classmate. Tapos actually, ikaw, barag imo rin pong kalaban imong self ba? Sa ila bay, murag wala man sila nagkinapayas kay normal naman na sa ila nga lahi-lahi ang sapatos. Pero sa ikaw imo ba? nakasikag sa naol. Sika magisikag ingon ba nga ngano man nga. Baro sa mo ti mo ma-feel ba nganong pobre magay ko ba ano akong sapatos mo ipang PE. Mura man po akong pang eskwela. Mura pa ko pang laag na ba. Ngano man ni siya nga kung unsay bag-o ni Jordan yun na may yahabay. Ano ba? Advantage mo ko kay ako may pinakamagulang. Medyo bag-og yun ang akong kung naibag-o. Sa ang mga mangod hand-me-downs. Oh, muna may tabo diha. So murag advantage sa ako kay ako may nakaadto Cagayan, so medyo palitan gyud og kuan, uniform nga sakto gyud og kaning na mga PE uniforms, bag-o gyud kay kuan man wala hand-me-downs. Yahay. Oh, wala hand-me-downs. Nya sila wa man pud sila ni sunod pud dayon dito sa Cagayan. Kay dito man sila sa Holy Cross. Special day ka. Oo, munang nagkuan po na sila nga nung kuan po ko ba kanang murag gi feeling siguro nila na ikuan na gamay nga favoritism. Kaya nga naman ang LDS, kaya una ipa-eskwela para pag mo-graduate ka, mutabang din ka. Ana binusay ang mentality sa mga ginikanan. Munang Katulang gid sa ako kanan sa 15 ako, bay ka na lang yung, ano di man maka-afford na ba? Ano di man ko maka-afford og John Sport? Ano di mo ko makapalit og Nike sa Tobis? Kada yung Tobis ba? wala ba ka naghuna-una nang kanang di makauyab na ko dapat aning mga 15 mga Wala, hapon, 16 na. siyempre. Dancer na ba ito nga time. Mo na.
Pero matingala ko sa una kay nako'y crush tapos madunggan na lang ako nga naka-crush siya sa ako daw pero sa una nawala. Yes. Nga na nga may istorya ba. Kay manghanggat man sa una, McDo ta, lunch to. So, pag adtong McDo nga mo kay kwarta, magsumangil ka gino, ay, magbuhat mo kong assignment. Ano, makak bitaw ka. Pero ang ending ba, wala kay kwarta ba daw sa una ba, kaya napa may value meal sa una nga 25 pesos. Nga na, burger with fries with soft drinks naman na. Pero bisag 25, ay, Ginoo ko, di man ta ka-afford. Pero wala ta naguna-una no nga kanang I mean nata nga mo gasto ta. Pero para sa ato lang sa bag akong una-una sa uyab-uyab kay gasto dili kayo gasto kay mo pliti man sana siya iya marang ano. Pero ang tinuod yun ikaw gid mo pliti ana ikaw gid mo kuan Oo, ana. ana nga may tabo. So sa ako munang wala kay ko nangusog yung kaya nga manguyab ko nag-crush lang. Pero kung mag-uyab ni uyab na lang ni wala gid ni panguyab nga. Kana lang yung struggle gyud nako bay nga kanang manghanggat lagi ug lunch or kanang oy sa weekend mananaw dag sini. Dutula gid bay kanang mapalag na lang ka kay sila nag-uban siyang crush nananaw sila sini. Daw bi kay ako. Ikaw wala kay kwarta. Daw bi kay ako kay lahi man sa akong experience sa sine. Speaking of sine. Ako ra may magtarog sini dito kay ang akong allowance sini na isa sa isa ka week. Di 25 ra ba itong sini sa una. So kung nakoy 100 lower pa lower. Balcony man na. Double ba gid? Double. Sa Rizal kung dito ka sa Rizal. Adto kag Nation, Rizal, Gutik. Double. So duha na ka movie meaning 4 hours na ka. Sa mo nga panahon ng mga bastos naman ang kuan. Na diha. Pero wala man, di man ka makasulod og bastos kung 16 ka sa una. Ipakita lang nimo na kay bungot sa ilok para makasulod ka. Dili, wala sa ako ng kuan. Pero ang ako, kung na'y salida gina. Lalimang ka, kanang isok, alalanda, basta 15 years old ka ng high school. Miski pagpapalit lang og original nga sapatos, bay. Galisod ko. Shout out kay Charles Gamboa. Ay, mga Gamboa. Diri sa Katihan, Eco Park. Mga Gamboa, mga very generous. Kuyaw kay na bay. Kuyaw ka na. Munang pag nag-move na ta bay, on the 20s na ta. Dito naman ginang medyo relationship naman ang 20s. Pero medyo struggling kung tama ba ang kurso nga atong gisudlan. Agoy ka na. Mugid Kana na. bay? Kana bang nanakay feeling, kana pang mag-college na, nanakay feeling nga murag adult na ko bay, Yes, college na ko. tama. Pero actually, ang imong problema isa kay B, kanang tama ba ni nga career path bay or tama ba ni nga kurso akong gisudlan bay? Kana gibay pero nagkuan dia ang uyab-uyab bay. Ang uyab-uyab lami kay feeling kay nakauyab na gyud ko kana bang tinuod gyud nga uyab bay. I would really consider na my wife right now. Isya gyud akong first gyud bay nga kana bang girlfriend gyud nga formal ba dili katong sa una naman ko uyab-uyab pero kana mang uyab-uyab ra nga pero binata gud niya. Liter lang wali. Pero kana gyud nanguyab ka nga nag-court gyud ka. So pila edad na? Mga ano na ta, first year college na ta. Ako 19. So mga 18, 19 pa ta. Second year na pasulod na ta na ba? Murag late gyapon kuno kay murag second year college na gid pod. Ikaw kabalo ko mo na usa sa imong struggle no, ang kurso nga imong gisudlan no, kung tama ba. Kuan man to murag ready to ship naman ko ato kay unsa maning engineering abi ko wag mag-designing computer engineering. Abi ko design, Photoshop kanang may ana ba. Sus, Pariya dito ba? Okay, maghimo man dinig mga kuan, mga Pariya ta ba nganong ako sa computer engineering ko kay abi na ko grabe na ang programming diri kay may akong ganahan. Tingala ko nganong nagbaling naman puta sa mga resistor. Nganong nagkuan naman sa ta hardware. Hardware ta nganong nagkuan design naman sa taog. Kuan ta solve the voltage ko na asa naman ang computer nga. Ang imo isa mo na imo sa layout computer. Sa layout. So IT dito atong dapat gisudlan. IT Information technology. at the same time kanang mura gid siya fine arts nga CGI. Paingon dia sa CGI ba? 3D. Presa ko ang moral computer science. Computer science imo. Dapat ingato dito computer science kay mo man gid akong ganahan ka ng programming. Computer programming, computer design. Mo akong gusto bay. Kanagi magbuhat og mga byros. Lagi pero napog ko'y nadumduman lugar na conversation ba nga nangutana ko kung ikaw ingana imong anak wala na katando ang iyang first nga course nga gikuha sa iyang good kanang iyang ganahan gyud.
Okay ra ba sa imo nga mo ship siya nga nagkalas-kalas na siya 2 years ana? Medyo masayangan ba gyud ka bay? Kay kasayang bato, di man ka. Pero mo lagi at the end of the day bay, kung di mo gunan siya ganana na bay, murag. Pero daghan masagot tay madunggan nga stories. Nga nayo ba napugos yun? But eventually, giganahan na po sila nga nung napugos sila. Naman po tayo story nga nadungan na nga dili sila ganan na nga ipag-engineer sila. Kaya na sila gusto. But eventually, pag-graduate nila, na-engineer na sila, yun sila nga may nalang giday bay nga gipugos ko ni. Or along the way, na-love nila ang course na, uy, sakto gid ni sa ako. Kaya prago na mo karon sa among family, first time na mo bay, nga nagi medical doctor bay. Now, sa among tulo, ako rin may napay anak. Andun, ambot lang aning doa na mo kay igsoon. So gusto na ko na nga naay mo sunod ba sa mag-medicine ba? Sa family ba? Pero di ko gusto mamugos, pero gusto ko mamugos. Usaon na ako nga dili dating mamugos ko, pero gipugos na ako sila. Kay kabalo manggudta right now, kung unsa gyud ang opportunity if naka sa medical field ba? Lagi. Or like makita kag doctors, di ba? Lahi ra gyud ang pero dali ra kay mag-loan kung doktor ka. Questionon tong mga nakuan nga okay ra ba ka, nakagraduate ka na, ganahan ba ka, pero sa ila wala gyapon ang fulfillment because dili gid ni music gid siya nganong gipa attorney man ko ni papa. Murag something nga na ba. So aya na din sila nag-music after siya na yung attorney kay para lang to fulfill natay nadunggan sa dingana nga gitiwas lang gid niya ang pagka-doktor tapos nag-chef din siya. Kaya ang yag yung kuan siyang life is passion is mag-chef man gyud pero doktor siya. Maybe like that. Ay no lagi ba gusto gyud ako na sa medical field. Pero sa information of everybody, naputol man gud sa atong eskwela. Kita. Ako naputol man ko. Naputol ta. Pero lahi man to, uyab man tong dahilan nato kay kuan ang tuition. Gigamit ang tuition kay basin pwede ra ni kuan dito sa sweldo daw binabankrupt man ang gistabuhoan. So wala dayon. Mo ni nitabo siya mo? Nya dito dai na padayon nga nag-eskwela ka wala. Nag-eskwela mo ko. Ana dayon ba sa parin padayon ang pamakak na panindigan nga sayop na. Wala gid ay. Munang na-cut na gidayon. Ako kay nadala mo ko sa ABS-CBN ba nagsugod na mo ko trabaho. Nakatilaw na ko og kuan. Do gitiwas na ako akong computer electronics technology. After pila ka years? 2 years? Dili napadayon jud to nako kay kuan naman lang ang kulang ato murag 1 sem. So akong gipadayon nakagraduate ko. Kato na yung pag-IT nga usa na lang tana ka sem. Agoy na di naman ko ganahan mo balik og klase kay ganahan naman ko nasa mag-DJ. Ta makadawat naman kog sweldo. Wa na lang ni magidayon ang wala na ako gidayon ang 4 years. Supposed to be gani ito mga at least a year naman lang ata ang kulang. Pero at least nag-graduate ka sa 3 years. 3 years. Nag-graduate ko ato. 3-year tech. Mo nang problema on the 20s na di nga may dara gid. Career gid ba no kadbang ang imong college life. Tapos napakay love life kanang may ngana ba? Kanang love life mangod kay murag sa 20 murag mampakasal na man gid ni. Masay nga na 18, 19, 20 murag pangkasal na gid ni ma ana. Murag mo na gid niya akong kuan ba ana ba mag-imot-imot na ba din. Diapod ang 20s ba sa tong problema ba kanang magsugod ng mga sugod na kay college lagi ka. Pero magsigarilyo na tro ka. Inom-inom do nakalami lang sa do nga mo lang kay wa mo ta nag boarding house so wala gyud ko nalayo sa akong mamagpapa. Pero eventually kasagara ko makita gyud sa mga college na mga boarding house na din ba mga inom-inom taraw. Sigarilyo kay kuan na ko bay bugoy na ko bay. Taganan ra bring ka mo adto din sa imong high school kay pakita-kita taro nimo nga that nag-evolve na ko bay, mature na ko bay. Mo na bay mga 20s ba? Dayon pag naka sa mid 20s pag graduate nimo college abi nimo mo na ni ang life. Okay. Nga borag mi na din ka nga kini. Borag humanak ko. Nana. This is it. Sus haya pa man din magsugod. Ang mid 20s haya pa din magsugod ang imuhang kinabuhi. Ang sa to life starts at 40 pa din. Kaya man ka sa mga 25 ka. Tama. Pero ikaw murag na pila mo sa mga year na. Ang sako lang in fairness ako majority mo. Sayo mong ko na minyo. Sa nga sayo mga 20. Puro na ako si Mrs. Tapos mga early 23. See? Wala pa mga 23 pa.
So actually, to be honest, wala gyud ko wala na ko ng era nga kanang nasa dalan, maginuma sa mga barkada, magbarbar. Alam mo yung kanagin ng mga kuwan Tungod kay na ay life circumstances. wala naman ko yan, anak. Though, karon po, nakain po kung mas mayo day po ba nga, do sa bagay, lahi mo ang pag-accept sa tao ba? Kay ako, pagkatong naburos na si Mrs. nga nana ko anak na minyo ko, kuha naman ko kanang medyo gakabalaka naman ko kay unsaon ako pagbuhi. Tali mo ko gusto nga magsalig ko ni mama magpapa. Pero wala ba na at the back of your mind, kita-kita naman Danilo? Wala kita naman. Wala, at the back of your mind, na ba kayo yun, sayang akong ulit tao? Wala po ba bay? Wala po. Wala po ba kay, maybe kani. No, dili man kay, tungod daw Unsa na yung istorya? Tungod daw nakatubang daw sa akong asawa ron. Maybe lagi, kay sayo manggug ko nakatila og sweldo. So, na ko nga, uy, okay man din ni. Murag family nanarbaho man na ko. ka. Ang marag nga na. Kaya maybe kung that time, kung walay sweldo, makayon gikulat siya nga ni magsalig pa ko. Pero, mo man gito akong gusto gud. Dahil nakatilaw na mga kong sweldo. Racket, talent fee ba? Marag dako na pod. Dako na. Tapos, anak ka to. Car, So, nanay car. motor pa to, mga motor. Motor. Mga kagang-kagang pa. So, mga early 20. So, technically, like I said, murag nalipay ra pug ko nga sayo ko na minyo, kay murag sayo pug ko nahimong responsable, nagunahon sa akong pagpangwarta. So early na ako nakuha ako mga gusto. Like, si Papa, pila na edad ni Papa, nakasakyanan siya. Ako, napa ko sa akong 20s, nakasakyanan ako. Do dili pa brand new, surplus pa. Nakita nimo, pero ako pong giingon lagi, lahi pong gutong uban pong laki, bay, kaya naman giuban na nakailan ako nakaburos. Wala kaya po nawala ilang bay, pag nagbarbar lang kaya po sila, ilang asawa, gibiyaan nila. Namang yung mga story nga dungganana nga, feeling kaya po nila, batan nun kaya po sila, party. Pa let go. Pa naka-let go, feeling kaya po nila nga, Pero na pa yung uban lalaking kuan, kanang, single pasad po, wa pag nangunaon na si Master Poppy dito nga background. Kamulo kang kuan sa imong life dito. Og syempre ako napog kuan dito pero napa ko sa how to serve others. Na dito naman ko napaingon sa Youth for Christ. Gabi mo pag-serve ato, no? Kay guilty man kay ko sa akong pag-undang. Si Bali ang imong guilt, nga nagbinuang ka para di ka motiwas sa eskwela. Akong gi-fuel, gamit akong guilt nga mag-change, nga mag-try ko. So, mo nag-serve din ka sa Youth for Christ. Anything na mga Pero kamulo pa kong serve. Kamulo pa gyapon kong pamakak. Ha? Oo. Kibaliwag Wala pa gyapon sila kabalo. Wala pa sila kabalo. Mas nakabalo pa akong mga friends nga wala ko nag-eskwela. Mao ba? Pero imong silang parents wala gyud kabalo. una ginila nga nag-eskwela pag So sige ko guilty, so meaning apil-apil ko dito. Okay. Pero guilty ko nga wala para ba na ako natugan. Mao ba? Oo. So pila ka years di ka na makakbay? So in a way mura siya nahimong waste of kuan ba nga siguro nag-serve lang ko para dili ma-waste of time. Marigana ba? Okay. So pila ka years mga taman gid siguro to 27 ako nga gi secret. 20 dili 27. Lagi 27. Sana 2007. 2007 pa. Dayon na healing process din ng mga 2000. Gusto pagsulti. Kuan ako, gi-confess na ako ng master sa tama. Dili day balik ko na ko nasapon ko kay nangayo ko og allowance. Unya murag timing na ako gastusan ba. Unya akong gidako-dako gamay kay para dili halata lain sa gayog ko nga tuition tuition. So paghatag og tuition siya nga ako nagipadala sa imo auntie wala man daw ka sa kuan. Siya na lang ni ato sa eskwelahan. Pag ato sa registrar wala man niya nakita akong ngalan. Wala man niya nag-enroll ang kaninga name. Iya din kong gitabo dito sa kuan. Kuti, niya to ka dito. Siya, wa man daw ka nag-eskwela.
Unsa man ang dun mayanong Dumarano pwede mo gingon nga Ni kuan gid ba kanang akong gisisi ang eskwelahan kay na kuan naman ko na wala na nabuking na ba. So akong gisisi ang eskwelahan ko na nga baha mo guna diati basin wala akong record dia. Dagan kay kung kuan mga pina-bright ko no nga unsa ka akong iingon ani grabe na gining una-una pero wala na. Pagkagabi ato giamin na nako nga kuan na wala na amino na lang gid nako ni didto na dayon murag naghilom sa akong mama samang ka wala explanation ba wala ko nag-explain ana hantod kadugayan mga pila ka months ako gyud din siyang kuan confront gyud ako mama sorry kaya tong kuan sa na naman na murag okay na bagi timing na ko nga murag okay na sad siya di na kay may gabungol ana naman na pero ikaw na lang gyud magpaskwela sa himself po mo kay kuan na ni mo atiman na imong kuan siya lagi ba because kato nga time ba lisod kayo pag eskwela gyud barag dili na naman po ako mga manghon may eskwela naman siya sa college so syempre medyo guilty ko nga nangayo pagyud ko murag wala pagyud ko naluoy sa akong mama nangayo pagyapon ko ba ana nya na siya gikuan so syempre prioritize pati mo mga igsuon ba wa kabalo ato nakabalo dako kay tong kuan ako nga sikog serve sa YFC pero guilty ko at na ba ko may mind ba ko Lord sa man ako niyan sa ako niyan ba kay every time mag-preach ka dia so late bloomer ka ba so kung habang ako that time on my 20s or mid 20s burag mo pa na pagsor na ako as Bernie bitok-bitok ba murag kasugod na ko na ba time ako na ni nga break murag peak na ko ato number 1 KBPR, na mo bigo itong KBPRRC, number 1 radio personality. So, kato nga time ba, wala pa ka nagsige pa kong struggle sa akong family, personal life. That's why day nga mura na late bloomer gid ka. Na, may galing kay naka-eskwela pa kabalik, no? Munang murag di ko kakuan nga mag-uyab-uyab sa kay murag napa ko'y kailangan ko anon sa akong self ba nga. Mo lagi. So, unsa na ka edad ka nibalik kag eskwela? 30 na? 2009. Sa ka edad ni mo na? Ako sa 30 ana. Mga early 30s na ka? Di pa gyud ko kahuna-una nga mobalik ko eskwela. Kay akong una to sa una lang gyud ko andi na lang gyud ko sa YFC ani man. Dabi kay di man pwede ka manarbaho di kung dili ka graduate. Volunteer gyud ka taman. Volunteer ka taman. Nara kay mga 2,000 per month ana ra. Di gid na siya makakuan. So ay ko dili gid ni kailangan taas pigi mong years sige naka sa YFC ba? Ni ko nga mo graduate ko kay basin kuan sa YFC. Pero nalahi ang direction mo nang pagtanaw na ako sa ABS-CBN anak ko nga didto gyud ko na ako nakita ba nga makakontribute gyud na niyo. Nga medyo di pa kaayo maayo ang so katong giharta ka wala pa man katong nag-eskwela balik no? Unsa man sa Chada? Sa MR. Sa MR? Oo. Kuan na graduate na ko. Graduate na ka. Katong sa Chada motong wala pa wala ka. Pa. Okay. Mga early 2000 naman to. Tapos so lain na di atong struggle pag abot na natong 30s. Ikaw ga eskwela pa ka. Kana lahi pa akong struggle. Imo dito na ako napako din sa kuan. Kay wala na. Peak na kay kuana kanang mga 30s na ako. Ang akong struggle dia dili na maintain akong pagka Bernie bitok-bitok but me also as a radiohead na. Kana nga time how to handle people na kuana management kuan ako tama ba niya akong pag-manage, tama ba niya akong pambuhaton for MOR, ana na ba kay decision maker na ba ko ato nga time kana bang sa may buhaton quota sa MOR, rating sa MOR kana nga na ba na kay tao na kay kuan kana nga time no ikaw ako, during the 30s pero nagyapon ko pagka-leadership na mangyapon daan nga nakuha accumulate sa YFC. Pag-abot dito sa eskwelahan, ko nga ako man gyud ang kuya ani. Mo step up gyud ko. So naman sa ako nga kitsa pa man day mura ko kuan dani nga kung di ko mo step up ako na pinakamagulangan dani. Step up gyud ko dito. Dito po nako gipang input ang mga unsay ako ma-contribute nga gikan sa YFC nga leadership kuan. So sa pag-eskwela nako munang niyon ko sa ilang di ba back to scratch ka kay lahi man ang course gyud. Pero back to scratch yung tatanan pero murag kapoy bansad nga dili nimo ikuan ang mga minor na nakuha ra ng unit. Nay mga minor nga. So sa technically pagbalik nimo irregular second year ka. Pero ang ako yung aim ato munang akong back to scratch unta akong nauna para ang akong mga grado uno-uno tanan akong gusto.
Daw kay dili man uno ang ako mga minor sa una. Unya regular na ko, di gyud ko ma-honor. Pero akong yung giuno-uno. Kay para to sa akong tito nga murag willing pud siya, nagbalik na di kag eskwela, o sige kami na lay kuan pod. Tabang sa imo diha. So ako pong gipakuan sa iya mga worth it ra ang inyong tabang sa ako nga giuno-uno na ko. Shout out kay Tito. Shout out kay Tito Bebot Pungtod. May galing, kay Gipay eskwela ka. Oo, one of the kuan gyud ako ng mga Kuan father ba, figure gyapon. bali full kuan kanila, scholar? Oo. Sila ginagbayad sa tuition? Iyo, Pero family dili ko ana. Personal ba nga? Kitan man niya akong potential. Lagi. Ko nga tito di sara ba ko mo serve kamulo kong eskwela di ko mo serve sa community. Oh. Muhawa gyud ko sa community ba mag-focus ako ani. Kay mo to ang akong nasa akong mind nga. Lagi no kung mapapan ako, di ko makaingon sa akong anak nga mag-graduate ka, mag-school ka. Kung ang iyang papa mismo wala nagtarong. Tama. So mo to akong gikuan gyud focus ko ana. 4 years ba to? Di ko ano mo? 4 years mascom. Mas kuya ba ni kada sa kuha gyud kay mascom galing ka. Graduate ka. Po na ako mo graduate naman ko sa. Karon July. Pero AB focus na ko ato. communication. ABS-CBN na to akong focus. Ano ko yeah, dito, unsa ako magamit na dayon dito. So ang imong 30s was totally different sa Lahi. akong struggle Lahi. sa when I was nako sa akong 30s. Ba? Pero dito na pug ko nag-uyab-uyab na pug ko nga responsible na nga uyab-uyab. Ana dili na katong Nalay irresponsible ngoy mo. katong sa primero mo tong tuition nga nagasto sa uyab-uyab. Mo to. Na responsible na uyab-uyab. Learning na nga kuan ako, di na ko dapat magbataot, So, mature ka. now nga nata sa 40s now. Mm. So, present time na itong istoryan. So, technically, diferensya kaya po dito doha kay ikaw nagsugod pa lang ka sa imong married life. Ako, mag-college na ako mga anak. Kuha na po niya ako kanang lahi na po niya nga struggle ng saon nga. Makaya ba na ako ni mapa-eskwela kong mga anak sa college? Kay college na. Ang among relationship sa akong asawa, mas kuha na, mas dugay naman mi. Ikaw, Brad, mo pala yung pagsugod ni Palang Brad. pagkuan. O sa'yo mong ginahon na karon Brad? Nag-worried ba ka nga 40? Sa bagay, kita mga laki habang tumatagal, lalong sumasarap man ta. Pero ikaw karon ba, 40s, then mo pala yung pagsugod ni mo. I'm sure dagan mo yun sa'yo ba nga, naulahin mo ka pag minyo, Brad, dapat naka sa mga, kung ano, yan na ba? Nakahimo na siya o apekto ang lugar naapektuhan gyapon ko anang kanang pressure sa world nga ingon nga unsa naka 40 na ka kailangan nang ka nagyapon na siya di na ko na ikalimod. Pero the back of my mind para lugar ma-console ang imong kuan nga to continue paghihapon og dili ka ma-down sa imong life. Syempre go with the flow lang lugar ka in a way nga lagi no kamulo pa man kong learn karon hulati lang sa ninyo maka-learn ko ano ba kanang kung mao pa ni akong dapat tunan karon hulati lang sa ninyo ma-learn ako ni okay sila lahi na ilang journey lahi nga na dayon affirmation of then lain gyud tag journey sa kinabuhi Lagi. so dili pwede nga dapat Your wife ba is how old galing? 34 So medyo sakto-sakto po lugap, no? sakto-sakto ra gyud ang kuan na medyo na Sakto-sakto parehara ra. mig maturity 34 sa 42 ko. Sakto-sakto ra po siya actually nga gawsan. Oh. Dili ba ka pressure now that you're 40s tapos Pressured siya in a way kay like for example, imagine pa lang ako ba kung haya pa mo mga anak, brad, ako so kung mag-15 siya, pila na edad ni mo anak, brad. Senior na ka? Kana may ana ba nga klase nga pangunahon ba? pressure na pero kamot may nagining mahitaboan ni karon kay mao man may nahitabo wala naman kay choice ana di man mo na maagpas. Number 2 kung ang career pwede maagpas posible di ato ang pason kung dili lang. Bagay age is just a number. Kung imo kayong tanawon mas layo ra kita. Pero nagid ang pressure nga ang akong mga kabatch ingani na ang abot. Kana po Na siya ang kuan ba nga reflection pero balik gyud gyapon ka sa basic no lahi gyud tag journey. Okay. That's very good, Brad, no? Okay. I'm sure sa mga namin na or nagtanaw karon, mo sa niya kung gusto nga point ba nga. Dili ayaw mo og ayaw mo it's okay. Okay ra gyud, Brad, nga naka sa 40 kay kapoy sa kinang musulod ka sa usa ka klase nga sitwasyon because kay gi-pressure na ka kay ana na imong edad na naka sa 30 or 40 na ka ana ba. Kay I'm sure na yan oy. Naa.
mo bitaw na iuban daw ba nga mga single pa tanana 40s na kapin. Di na mo pilog reunion kay matag-abit sa rinyo mo. Oh, daw be. Di mga saman. Mauwaw sila no kanang Manang uban actually to be honest kamusad na naminaw. Ayo kung nay mga dugay na nga single, please undangin ninyo ng kanang mga anak mo minti nga nya daw be pre wise guy pre why itlog ang lagay or napag-iuban nga bago man lang ninyo sige ikon-kon nga kuan nga ano pa mga po'y anak agay pre basig walay sulod ang itlog pre may anak usahay joke na siya pero to be honest medyo ano biyagyapon na siya murag di ka wala ka kabalo sa ilang struggle ba kisa mo tao nga di ganan og family pero usahay ka nang usahay gyagi kita kay mga Pinoy kay mga bugal-bugalon kay usahay kay binatog okay ra but again mo sana akong gusto nga it's okay bro dili ni kailangan na ay kailangan buhaton na ako ni kay 30 na ako or kailangan ako ni buhaton 40 na ako. Yeah, akong madugang lang na is live with the moment lang gyud nga kung asa ka. Ayaw lugar nice man nga mo look forward ka nga mo work ka for the future pero ayaw kalimti ang karon. Ang example wala pa kay anak karon. So nagkuan pa mo at least nagbanding mo sa imong asawa ana ba murag ana ba Yeah. so imo nang i-live ang moment na kabalo ka nga in the future na lagi ng anak mo abot. Tama. Pero alam mo, to be honest now, akong iproblemahan po na napo ko sa 40s, bro. Akong health. Tama. Karang medyo nanasag ko sa kwan ba nga, kailangan ko mo baklay sa aisle with my kids if they, you know, if magdiboy lang anak. Layo na gito ha. Dili sa ilang kasal. Dibo sa ilang mga anak. Lagi pero No, dili ko naka-wheelchair. I remember nga nagstorya ka nga magdibo si kuan dapat healthy ka magdibo si Ella? Oh. So reflecting on that kay isa man mo sa mga di man ko maka-learn sa inyo. Yung mo ni Joe kamo ikaw mga sila lahi silang Marlon ano. So learning from nakaagi na diha man gid ko mo base, di ba? So ako pod mo tong nag-exercise na po ko kay bisag wala pa ko anak kabalo ko nga tigulang na ko pag-abot sa kanang nga time. Imagine nimo pila na mo edad doon na mag 15 anyos. So ay pa lugar ko dito plus 40 plus sus Ginoo ko pinaka mag senior citizen. Ginoo ko Lord. So dito pa lugar ko mag-exercise kung nanak ko'y sakit. So dapat magpa-healthy ko karon. Mo ni ako karon I want to go back hiking, running. Di ko kailangan yung lugar nga Muslim kay kung Muslim ko mugwapo mo kay ko masilosa. Kasi ilos mo yung asawa nga nga nilang lawas. Pero ako kumakuan pero abs. pero ako kuan ko kanang di ko Muslim. Ha? Christian juga. Muslim. Ay, Muslim ba? So Okay. ako I just want to be healthy. I want nga mga combative ako with my kids nga mag-travel mi makabaklay pa ko with them. Right now, gatanaw kaning tulo ka book nga mga burdagol nga mga dagko na kayo. Sus ko Lord. May pinagmahanahan ba? Yeah, so I want then gusto pa na damayon si Mrs. Ani. But again, well, to wrap up Ani, please ayaw lang kay mo og kuan. It's okay. Nga. It's okay ra gyud nga sometimes those people nga hala ako mga batch ingani na ako ngano ingani paghihapon ko or oh my God, kailangan na ako ni buhaton kay sa amo nga mga age gap or ingani dapat ingani na mi. It's okay ra gyud. Ayaw mo pagtaranta diya. Ayaw mo papadala sa pressure. Nalanggi siguro is something you know. Di na lang gid norm sa society nga mo gina usual ba common Yeah. Pero it's okay nga mo dili okay. It's okay nga dili ka common. Oh yeah. Be unique as yourself. Kaya importante ra pud gyapon nun ikaw. You're trying to impact the community. The same as I gyapon nga kung in my own way balag dili ko ingana sa imo nga na achieve na nako. Pero impact in a sense nga diha gyud sa very good. Sa imong mamit. Grabe mo mga istorya basta nakasakatihan Eco Park. Daghang salamat sa katihan Eco Park. Hopefully okay ang mong audio ngay kanira mong gamiton. Pag okay rin kanila din mong bitbito. Ano magdala mo may dagko kay nga gamit. Boss Charles, Boss thank you. Charles Gamboa, thank you very much. And kung wala mo, actually ani ato lang ni, kung gusto mo mag-celebrate og mga anniversary sa inyong mga partner na dapat walay nakabalo. Ay. O gusto mo mag-date na tago-tago gyud kay di mo gusto nga na makabalo na. Mga team building. Team building.
this is the place to be. Yes. Nindot yung kayo. Tapos ma-disconnect yung kaligin mo mapangita sa inyong mga legal partners. Kaya walay signal. Amo din eh. Banto bro. But, pero gwapo kayo na yung mga house, tapos na yung own pool, bugnaw. Tagwapo ni nga resort kay ang ilang tubig diri mo i-create og hydroelectricity. So wala sila nagsaligo. Tapos ang uban solar Solar pa. pag yun. Galing, very good kayo ang tag-iyan. Sustainable energy. Tapos sige pa sila tanom. Sila ang nagbuat og resort nga dili mamutol og kahoy. Nagtanom pa sila dagan kahoy because they want it nga ang mga balay murag under gyud sa trees. So ganahan ko isip chairman sa climate change. Yeah. Ganahan ko ani nga mga kuan. So na yung mga nananom sila every year. Pine trees katanom sila. Mo ilang gusto ta. Wala nila ginaguba. Ang mga kahoy, ang mga ang nature ilalang gipasagdan nga ana ba. Nalay gitweak gamay pero gwapo kayo. So book na medyo ano lang diri, medyo ang booking perminti puno-puno gyud. Daghang salamat Thank you. Master Pops and Thank sa you, Bern. inyong tanan mga naminaw. Thank you very much. Bye.